Sandman! Damn, Missy Mari got beats. Hello guys, nami diri karon sa gani taglimaw sa lugar ni Dakog Mata. And uban ako ang mga idol, mga gabi, mga king panalay sa Cagayan. So nana diri si number 1 point guard. Ano? LG Aquino, po na yun diri oh. Ni. So kani ang king panalay LG Aquino. Ra si Emperor Panalay kana ana Junda Daanoy. Dara missing link. Daryl Villarosa, kaniya po stampede po na siya pero nasa 50%. Kani 100%, 100%, 100%, 50%. 50, 120 ni. Oh. So bago lang din sila naabot. Kani ano dugay magkay mo G? Unsa may problema ninyo? Ano nag Igo na ako lang kabalo musaka. gusto na mo ikaw musaka. Ikaw, sakay sa mi dito ka. Lagi para mas special Oh. ba ikaw diba ka musaka? So niabot na gyud ang uban panalayers. Sa dito. Si maabot na to ron. Kapoy bakod. Nakaplastar na ko dire. Silkor ni siya, taga Silkor na. Jaw, jaw. Nang kabado. Ano kaya niya? Jump off do, ala city. Higda sa higda. Mark Louie Labares, da? May pagsamo kay sabay. Bani nalimot ko niyon yung Mark Louie. Sabado, dugay ba kay nimo do? Murag mangiwa. Nila kaon diretso, na ilangan. Paglingkod ako. Good morning din ah. Diretso na kaon. Nara, napay isa ka 100%. Ana, 100% no. Tumbay. Kaon na ya. Paglabay na ako. Kuya mga nakita dito as. So, gaulat lang mi sa dula namo no. Tulo mi daw kadulaan karon. Tanawon ako kumadala na ko ning cellphone. So, wala pa. Hey, kaon lang. Ay, bantaw dugay mo pre, nag-vlog mo dai. Wala ko ka-vlog oy, lisod kay vlog, guess kay dalan. Kaon video. Gamiton niya, kaon kay gamiton. Mana ka? Ana pa si Ito dula junda kay birthday ni kan. Ati ko. Mudula na gid akong idol oh. Mudula na gid akong idol. Wala na. So liban or rig. Wala na. Napa isa dito si Kasuko. Oh, si mga Kasuko. Unsa may problema nimo? Sira mo vlog. Sige vlog. May no na ka oh. Oh, jambaw gani. So next game na may third game ay fourth game ni karon. Mag-vlog. Unsa man? Vlog man ka. Unsa man? Tingnan na. Suday na. Paingon namin sa basketball court. Di wala idol oh, naraw. Idol. Easy. Idol. Silito. King Panalay. Emperor. Emperor Panalay na dire. Apit na mo man ang third game. Si Mr. Goma dire. Mo ni ang mga 20% na mudawg imong team. Ang mga 100% nara dito. 20% rata. Wala tay kuan, pwede kay mo bubo ba. Ay ano sad 50 lang. Ayun, kuan man na. Liban urig. O kita mga 20% kada. Kung itapat Oh, hindi pa yun. Kung itapat 40%. 40 na. 40% below. Ang mga superstar nato. Kana 100%, 50%. 50%. Tago. Ang Emperor Panalay nagtago-tago dira. Diri. Oo, dara. Dara. Apo dito. Ayaw, guy! Sana dar, babali. Dara. Api, kauban sa 20%. Ikaw, lingi. Kauban sa 20% na mo daogay. Kani mga 100% man na sila jaw. Masay na sila. Hybrid na sila, hybrid. Zoom sabi. Uy, arami. So nadismaya si Daryl kay wa siya kadula. Oh, wa siya kadula.
nadismaya ang mga player kay gusto nila first game pero wa kadula. Ang amo ding kontra karon is na forfeit, walay kontra. Tara. Atong interviewhon si Emperor Panalay o si King Panalay ha. Idol, ano magkakadula idol? May problema. So, init na kay sila karon no. Gusto na gid kay sila mudula. Samot na ni oh. Oh. Ano be? Liban Orig. Bago naman ang sponsor, taga LTO. Init na kayong kamot ni Jewel Soliano. Dara, init na kayo. Gabaga-baga, dara oh. Secret weapon ng ik-ik. Oh. Ik grass. Uy! Ingon ma. Sakit mo lagi gihapon. Wah, dara. Dara, sige. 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 Oh, iligaw. So, namin sa crossover game. Last game na po mi. Gaulat na lang mi. Mahuman na po ning first game sa crossover. Gutom na. Gutom na kayo. Ayaw kabiti, hungry. Kung di ka galot. Kung galot ka kabiti. Ambugero siguro na, ambugero. Ayaw dar ha? Dar, ayaw gyud dar. Dar, ayaw gyud dar. So manguli nami, balik nami sa lungga namo. Kay magulat mi sa kuan. Sa among second game sa crossover. Kapuya kaya ni nila oh. Gapuy gini sila oh. Samot na niyo. Oh? Gaugat-ugat ko do. Oh, gaugat-ugat oh. Gaugat-ugat oh. Kaliw na ba? Tagay bisa ka dong. So balik tag gunit og mga cellphone kay wa man tay mga lingaw. Nay nanawag, nay nagdula, nay nagchat. Nay nagpahilot. Unsa naman ni ang King Panalay nga nagsakit ang likod. Di gyud nimo mapildi ang aging. Aging gyud na Jay. Bisag unsaon aging. Panood mo na. Ha? Pagkuhan mo, pagsarina. Ano ka ba? Ang imong diri oh. Mawala rin na kayo. Panood mo na. Sarina lagi. Ilagay ka na. Pagsarina, Herb. Pagay isa gadula pero nagbaga-baga na. Nagbaga-baga ang likod. Kain na naman. Kain na. Ayo ka na ray mo. Ayaw, ikaw. Ano ba no? Yato na yan. Kaya kay pangkuan mo mapamayde. Kaon. Sayang kayo. Alam ba kayo? So makadula na gid mi sa crossover game. Sa, mo na. So nakasugod na gyud dula guys. Na si King Panalay o Emperor Panalay na dito, gudula na. Si Liban dire gaulat. O isa ka number 1 no, point guard. So tanaw ta kadyot. Base na unya na mahumaning dula magbalik ko ha. Okay ra ninyo? Okay ra nila. Yeah. Okay ra. Tuod, di mo kumpiyansa kay 6 minutes lang per quarter. Dapat daog gid mi ani kay para ato mig semifinal. Ay, finals. Kay semifinals naman ni. So daog mi sa among quarter among semifinals. Finals na mi. So magdula ng third. 5 for third. Ha? Mga kakalayo daro. Daril, wa magkakalayo dar. Igo ra magkagadaog. Gadaog ra dar. Korean sniper. Karon to na dito. Soliano apelyido. Naguna-una. Soliano apelyido, tro. Oh.
Interview na to itong gada ko ano, kalayo. Kuya gakalayo na kaya. Grabe. Pila pulo ka tres? Dili. Pila ka tres? Unsay sikreto sa imong kuan ron? Ay. Salamat ka, Kuya Last supper Kevin. dahil last supper. Salamat Kuya Kevin, matik na. Ay. 50. Ay, pasubra. Dua ra. Dua. Tapos may karon sa kuan sa finals ha. Sana gito tagsaan diri. Paminaw sa silang mga storya. Ha? Diya ka muna. Kuya, gwapo yung mong programa, higda na ka perminti. Oh. Ana, ragid ka. Higda na po dyan, higda na po dyan. Dapat yang kon anak kita nang kon wala. So championship na guys, nana. Special glimpse kang Emperor Panalay oh. Di ba Nurik? Mo na mong Busing. busing. Tagal tiyo. Oh. So ready na sila bakbakan. Bakbakan na sila, diba? Ana pizza. Naara ko dire para mag-video nila. Big idol, right? Ito ay first five. Busing. Busing? Dili lagi pide kay para may magpato 11. Dili, una si Joe. Isa to naka-score. Liban? Huwag na lang untuk bidula kung buhatag ka. No, takto ba ko? Sige lang, Dar! There's always a first time, Dar! Oh, tumira. Oh. Rebound po ka. Hawa dyan! So doon lang yun ang score no, 43-41. Duot na mi karon. Kaya panigurado na ning among kwao ng championship. Oh. Sure ball na. Di na ta magdugay-dugay, di ba ko? Sakto ba ko? Oh. Nice one. Go, go, go! Venga! Kami na lang defense. Siya wala. Giduol sa men pugano. Huwag kayo salig sa team. So, 89, 67 na, 50 seconds na lang, mauman na ang dula guys. First of 2023 ang champion, first of 2023, sakto ba ko? Salamat sa kusog yan. Salamat sa kusog. Naramong ko ano, Muse. The first sa 2023 ang champion karon guys. Namo sa Team Ek. Naka-champion ra gyud. No. Salamat Boss Ronnie sa imong support. Salamat Boss Ronnie. Salamat Boss Ronnie. Salamat Boss Ronnie, thank you. Swan. Kada ko mepan ko. Wow! Naka-champion na gyud. Naka-champion na. Salamat Boss Ronnie oy. Boss, thank you boss. Naka-champion na gyud. Bolos. Christmas party. Christmas party. Christmas party. Sapatos. Busing. Wala may mabuhat kung wala ka. So, Jesus name we pray. Amen. Eke glass. Kedua. Ika class, 1, 2, 3! Ras. 1, 2, 3. Sandman. So, manguli na mi guys. Thank you for watching. See you in the next video. Support Team Stampede o Team Ek. And all the games nga naaning mga King Panalay o Emperor Panalay o ang missing link.
asa na itong missing link. So, thank you for watching. Kadush, see you in the next video. Bye!